Maayong gabi mga ka-idol kaniyong tanan diha. So bisan og wala na ko'y income diri sa akong pag-vlog kay zero naman 'no. Kay padayon pa man gyapon nga suspended ako ang monetization tools. So mao na nga kada upload nako wala na gyud income, zero na. So dili gyapon ko moundang diri pa-upload mga ka-idol. Mag-upload gyapon ko kada adlaw para mapadayon gyapon ang engagement, dili maapektahan kay padayon ra gyapon mga ka-idol ang pag-distribute 'no, sa akong mga content nga gina-upload diri ngadto sa wider audience. Wala maapektuhi mga ka-idol ang akoang recommendations. So mao na nga ako ra gyapon uploadan kay puhon, ma-okey ra gyud siguro ni mga ka-idol kay basin og abotag mga 3 months mawa na ni ako ang restrictions. So mabalik na ni sa normal. So paabot ra gyud ta ni mga ka-idol kay kuan man, saon man nga inaani man gyud ni. So di man gyud nato kalikayan 'no, bisan unsaon nato likay-likay, usahay di gyud ta kalikay, maigo gyud ta sa violations. Tungod man kun mga ka-idol kay kada adlaw ba gyud ta mag-upload 'no, kada adlaw ta mag-upload so makasugat gyud ta og kanang adunay kakulian ang atoang gi-post. So ma-detect ni Meta wa na, mabunalan gyud ta niya mga ka-idol. Mao na nga kamo diha amping gyud kutob sa inyong mahimo. Mao na yung pinakaimportante. Kay bisan gani mag-amping ta, so maka-violations gihapon 'no. So mas maayo gyud nga mag-amping kaysa dili gyud ta mag-amping. Kay gamayng sityat nato diri mga ka-idol, mabantayan gyud na ni Meta. Kay grabe, dili lang ako mga ka-idol ang na restricted, na suspended ang monetization. Grabe kadaghan mga ka-idol. Sama na ako no nga daghan na og mga followers, million followers. Daghan kayo ang na restricted, na suspended ang mga account. Wala na income. Dili lang kay ako. Daghan mi. Sayod na mo anam ka-idol kay halos makita sa tuang newsfeed. Daghang nag-post nga mga content creator nga daghan na kayo mga followers gani ang uban, minilyon. Sama na ako. Pero mao na suspended ang monetization, wa na income. Pero laban na gyapon ta mga ka-idol kay padayon ra ta kay naaman mo diha nga padayon nagsuporta, nagsunod sa akong mga video, ang mga content diri sa bukid. So madasigon gyapon ko mga ka-idol bisan og wala na income. So dito sa pikas na ko nga page mga ka-idol ang Provincial Life TV. So pasalamat kog dako no nga duha ako ang account, duha akong FB page. So aduna ko'y isa ka backup mga ka-idol nga FB page mao kadtong Provincial Life TV o padayon ko nga nag-income dito. So medyo nag-focus na ko dito pod og upload mga ka-idol no sa pikas. Ang Provincial Life TV na ako mo to'y daan ako nga page. Wala to say violations, limpyo to. So bintag yun mga ka-idol no nga aduna gyud tay backup kay kung makinaunsang usa. So aduna pa kay reserba. So padayon ra gyapon nga nag-income. So mao na siya mga ka-idol. Salamat umay gabi kanatong tanan mga ka-idol.